Tanaw dito sa pasahero tin. Ganun na rin ba tadre bakla? Wa pa mang gyud. Hi mga kapagagnaw, support to this video. Tuwara bakla o, pasahero. Mount Apple. Mao na pasahero atin nga grabe baba. Tara pa sa ato ang tuon, masig sakay na. Tara tin, vlogger na daghan kwarta. Tara ato ang tuon. Para natay masakyan. Sakay na dam. Nanapot ka! Maingong nga pakyaw! Nga magpasakay na ba tayon? Dako na magbayan! Ha? Dito ko! Ibang yo man ka dam. O di naman! 449. Binuang ko! Di ko kumasakay niyo kay grabe ka makapangayo og pamasahe! Mo na yung batasan tin. Grabe ka ano jud bakla no? Baan kayo. Baba jud ka siya. Mga kamagagnaw na kayo pabalo sa inyo nga dapat dili nyo tayo magpailat sa mga santo nga mga driver, mga scaler! Grabe magpabayad! Tuli raman tana! Grabe ba? Pamasahion, grabe ka pangayoon! First time yun ako nakakita mga kanang na masahero nga gikauban ng iyang alagang unggoy! Gusto mo matanaw? Atong videohan, Yara! Tanawa guys, darang unggoy. Si Onggoy! Pagtarong di ha! Mo ganina na, dili nyo kumasakay ninyo! Kaya grabe mo kumangayoon ng mga pamasahe! Mura ba ng taxi ang sakyan ako nga di na ba? Motor na mga kangga! Sige lo, kung diha ka mo baktas, dagan yung ungo diha, di ba tin? Ako ni bakla. Sudi ka. Mauna! Kung na may ungo, kanaray mo gisakay-sakay may ungo, di lang! Di ba tin diha sa unahan tin, di ba na tiyanak diha? Legit jud bakla, legit tiyanak di ha. So mga kamaragnaw, layo na yung tanda bakta so napansin ako ang grabe na yun siya ka-creepy. Murag delikado na gamay ang atong pagka-fresh, pagka-virgin o pagkalimion diri. Sa mga viewers, grabe na siya ka-creepy so pag wagi yun ta diri, amping yun ta kay kung pag mamatay ko diri, di yun di na yun ko ka-upload. Wag ko na sakit! Bilis ka kang ilong! So mga viewers, kung wagi yun ta diri mga viewers, kailangan yun natong map para dili ta mga wala kay grabe yun siya ka-creepy. Mga viewers, nakita ninyo ni? Tanawa siya, mara sa tao nga naglusyon og tae. Sa mga kabagagnaw, dili na gyud ta matingala kay murag kaparihara gyud ni Agnaw tong katong duha ka ganina, katong duha nga nagsakay sa motor parihara gyud sila Agnaw. Wa ka kailan sa kuha. Kinsa day ka? Wa di ka kailan sa kuha. Ngano kailangan pa ka kaila-ilahon? Sikat ka vlogger ka mas daghan pa akong followers nimo. Monetize na ba gyud ko? Wa kribitag kaon man ta karon. So mga kabagagnaw, murag nakita gyud nato siya nga murag seryoso kaayo. So murag tinuod diri siya nga manti anak. So kasi dapat nato aning buhaton eh. Murag na! Noon sa bangka. Nakakita ko pa riyang nang nimo. Bata natin. Pagtarong ka! Ayaw tin. Pagtarong! Ayaw tin. Ya, tabangi ko ninyo ya, gigukod ko ya ba? Kisa nagukod sa imo ha. Usay naong. Ang gidanggit nimo ya. Tayo na, bastos ka. Yung sakay na lagyo ko sa inyo ya, bisag 1,000 ang plite. 1,000 bakla. Sakay na, sakay na. Pakyaw niya ni, pakyaw. Pakyaw ha? Basta mapasakay na mo mong lain. Dali na, sakay na. Pakyaw lagi na. Sa mga kamagagnaw, pasalamat dito sa Ginoo kay gisurvive ta niya so karat. Nangay kong tama sila kuya masakay na ko sa ilaron. Bakla kalit lang. Tapi pasahero o. Guys! Next time na mo ta, magpasakay na mo sila. Pati pakyaw na ka din, magpasakay pa! Sakay na, dali na.